Mga igsoon ko diyan ni Kristo maayong buntag kaninyong tanan. So karon mga igsoon no, aduna na pugita ipambit og isang yaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. Og dinhi mga igsoon ang atong pagahisgutan mga igsoon no, kining ah ang atuang kamatayon. So kana mga igsoon no, ang atuang kamatayon mga igsoon no, wala gayud kita masayod kung kanus-a. And then sumala din na mga igsoon no, sa balaang kasulatan ang atuang kamatayon mga igsoon is nakalatid na daana nga naa na gyud dinha na kung kanus-a kita kwaon sa Dios o kanus-a kita mamatay mga igsoon no. So mao na no. So atong basahon mga igsoon para makita ninyo nga na aduna na gyud kita tagsa-tagsa nga tagsa-tagsa nga kanus-a kita kuwaon sa Dios o kanus-a kita nga mamatay mga igsoon no. So atong basahon dinhi sa Biblia. O kini nga kamatayon mga igsoon no, mao kini ang dili na gayud kini mausab. So mo na nga nakalatid na daan mga igsoon no. So atong basahon mga igsoon no. Ang gitason sa kinabuhi sa tao daan ng gilatid bisan ang gidaghanon sa iyang mga bulan gitakda mo na gitakda mo na ang gitason ni ini o Dios ug dili na gayud kini mausab. So mo na migsuno nga ang ato dayong kamatayon migsuno nga nakalatid na gyud mo no kung kanus aso unsaon nato mention no kung magpabaya kita mention no nga wala gyud tay gibuhat o wala gyud ta kay kitang tanang mga katawhan mention no wala man gyud mangandoy unangandoy man gyud kita nga malangit kita mention no. So mo na nga nag-ingon bitaw ang Dios dinha sa nag-ingon bitaw dinha sa Mateo kapitulo 24 44 mention nga mangandam kita kay wala man kita masayod no. So atong basahon minsan no para makita. So Mateo kapitulo 24 bersikulo 44. So nga nakaingon din eh. So to yailes, busa ka mo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tawo nga sa takda nga kamo wala magpaabot kaniya. So mao na minsan no nga kinahanglan gyud kita nga mag-andam kanunay mangsuno kay kung kana nga mo pagmubalik na nga ang Ginoong Kristo mangsuno mao man kana ang katapusan sa kalibutan. And then sama ni ana mangsuno og kung diin kung mamatay kita pinakalit mga igsoon so kung wala kita kapangandam wala kita katuman sa sugo ug balaod sa Dios so malagmit nga malaglag kita mangsuno o maimperno kita mangsuno kay di na mga igsoon no pagkamatay na to mga igsoon hukman kita sa Dios sumala sa atong mga binuhatan maayo o daotan. So atong basahon na para makita ninyo mitsuno diya sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 27 nga hukman kita sa Dios pagkahuman nato og kamatay mitsuno. So ang tanang kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios. So mao na mitsuno nga wa man ta masayod kung kanus sa kita mamatay mitsuno. So kinahanglan gyud nga nag-ingon bitaw dito sa Mateo 24 nga mangandam kita mga igsoon no. So kay dinha sa gipadayag 21-27 mga igsoon. So walay pasudlon sa gingharian sa Dios kung adunay gamay sala o makauulang buhat ng sulo bisag gamay mga sulo. So karon kung daghan kitag mga kalapasan mga sulo nga susama na especially sa mga dagko nga sala mga sulo especially una kanang dili ta kasimba mga sulo mortal sin kana dako. So kato ganing gagmay nga mga sala mga sulo dili gani ta kakita sa gingharian sa Dios. So ato masahon mga sulo kanang gipadayag mga sulo para makita ninyo gipadayag 21-27. So nga nagaingon din niyo, apan walay bisang unsang hugaw nga makasulod sa syudad o bisang unsa, bisan kinsa nga naghimog makauulang buhat o nagbakak ang pasudlod sa syudad mao lamang ang mga tawo nga ang ngalan na isulat sa libro sa kinabuhi sa naping kardero. So mga igsoon no, makauulang buhat isala kini migsuno bisang unsang walay bisang unsang hugaw nga makasulod. So mo na migsuno bisag makabuhat kita gamay sa laom, especially dako nga sala migsuno. So dili kay kita makakita sa gingharian sa Dios o kana malagnit kita nga maimpirno kita niya na migsuno kung dili kita mutuman o mutuman o sa balaod sa Dios o sugo sa Dios migsuno. So unsa man to mga igsoon nga nang gusto sa Dios nga ang balaod sa Dios migsuno una migsuno muto ta kang Kristo maghinulsol ta sa atong mga sala migsuno. So ang paghinulsol so mangumpisal kita migsuno kay sugo man na sa Dios no sa diya sa Juan 20:22-23 migsuno ang gitagag authority og sa Ginoo niya na ang iyang mga kaparian o mga apostoles misyono. And then magpabunyag kita sa diha sa simbahan nga gitukod kay ang pagpabunyag misyono ang mga pari gapoy gisugo ana mga misyono diha sa Mateo 28:19 misyono nga panglakaw kumustibo kalibutan og
amo to magpabunyag sumuna nga magpabunyag kita dinha sa gitukod sa Dios mention no ang gitagag authority ang iyang mga kaparian. So kung wala gisugo mention dili kita diha magpabunyag kay dili kana sa Dios mention ug wala kana sila gisugo sa Dios mention no. Ang ikalima ang kaupat mention no magkinabuhi kitag matarong ug magbuhat kita nga kabubuton sa Dios mention no. So ang pagsimba sumuna sugo man na sa Dios mention no ug gipabalaan na sa Dios diya sa Deuteronomio diya sa Exodo 20 versikulo 8 mention no panim nga ibalaan ang adlaw ipapawlay ug kana nga sugo mo kana ang pagsimba mention no ug magpadaang ug ipadayon ang mga kabubuton sa Dios mga suno kanang atong ginabuhat na diya kanunay no ang pagsimba ang paghinulsol ang pagkumpisal o kung wala pa kita nabunyag mga suno magpabunyag kita no sumuna nga magpadayon mo kana ang malahotay no ang pagpangalagad sa Dios. So susama sa atong gibuhat mga suno ang pagpanudlo mao kana ang makapa langit kanato mga suno nga ang pagpangalagad musangpot gayud kana sa pagkabalaan sa Roma kapitulo 6 bersikulo 22 mo na may suno ang pagpangalagad makapabalaan and then sa 1 Timoteo may suno nga ang pagpanudlo may suno makabluwas ka nato may suno so mo kana may suno ang atong pag-share dinhi og nang hinaot kita nga unta aduna kamoy gamay pagtulunan na katunan may tungod sa pulong sa Dios so pagtulunan isip katoliko may suno so ang atong topic dinhi ay tungod sa kamatayon ug wala ta masayon siya so mangandam kita kanunay may suno so sublihan ko pag-usab maayong buntag kaning tanan ug dalaygon ng Dios. God bless.